Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusan sa Espiritu Santo manaa kanin. Manausap kanin. Mga igsoon ni atong santos nga misa atong ipadayon paghalad tong mapag-ampo alang sa kaiyuhan sa tanang mga masakiton. Atong pangayoon sa atong manggiluyon nga Amahan, ngayang ibubo ang iyang grasya sa pag-ayo kanilang tanan. Garon maandam ta sa pagsaulog ni atong santos nga misa. Atong inulsulan atong mga sala. Maigitagpasaylo sa atong manggiluyon nga Amahan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mainulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga magagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadoon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Among makagahom og manggiluyon nga Amahan, gitawag mo ang imong mga anak aron maglakaw sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit ug bantay kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios sangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Unya si Amaseyas, ang pari sa Betel, mitaho kang Jeroboam, hari sa Israel. Si Amos naglaraw pagpatay kanimo, taliwala sa katawhan sa Israel. Ang iyang mga pakigpulong makabungkag sa nasod. Mao kini ang iyang giingon. Si Jeroboam mamatay sa panggubatan, ug mabihag ang katawhan sa Israel. Og si Amaseyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, og panginabuhi didto pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit diin mo simba ang hari, ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop, ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo, gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero, o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan, ang Israel. Busa pamati kamo sa isulti sa Ginoo. Gidid-an mo ako sa pagwali batok sa katawhan sa Israel, ug sa mga kaliwat ni Isaac, tungod kay miingon ka man ni Ana, Amaseyas, ang Ginoo nag-ingon kanimo, ang imong asawa mahimong daotang babay diha sa syudad, ug ang imong anak mamatay sa panggubatan. Mabahin-bahin ang imong yuta ug ihatag sa laing mga tao, ug ikaw mismo mamatay didto sa yuta sa mga pagano. Ang katawhan sa Israel mobihag ngadto sa laing nasod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang mga hukom
sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagalipay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaadman sa tawo ngayano. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahatag og kahayag sa mata. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Ang kahadlok sa Ginoo malinis, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga gimbutan sa Ginoo matuod, silang tanan matarong. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot, sa labing lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, o sa dugos gikan sa kaba. Ang mga hukom sa Ginoo matuod, ug silang tanan matarong. Mag-awit kita, Alleluia. Mag-awit kita, mag-awit kita, kay mapati ng kapalakan sa langit ng pagtulunan. Alleluia, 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 Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kami. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw. Mayaw ni kao, Ginoo. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa lungsod niya. Ug may usa ka paralitiko nga naghigda sa duyan nga gihatod sa pipila ka tawo ngadto kaniya. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug mingon siya sa paralitiko, "Anak, ayaw kahadlok, kay gipasaylo na ang imong mga sala." Unya may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon, "Nagpasipala sa Dios kining tawhana." Nasayod si Jesus sa ilahang gihuna-una ug miingon siya, "Nganong naghuna-huna man kamo ni anang mga hunahunang dautan? Hain may sayon, ang pag-ingon ba gipasaylo na ang imong mga sala? Kung ang pag-ingon ba bangon og lakaw, karon
ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylos sa mga sala. Busa mingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong higdaan, ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko, ug mipauli. Sa pagkita sa mga tao niini, nang hadlok sila, ug gidayeg nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahom ngadto sa mga tao. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Dahil ko nagkaw, Pinaagi sa pulong sa ebanghelyo ang atong mga sala unta mapasaylo. Amen. Mayong buntag natong tanan. Ang mga Hudiyo, niya mo po na ito ang gituuhan po. Ang mga Hudiyo ni tuog yun nga 90% sa tuang sakit tungod sa tuang sala. 90% sa kanang sakit kasing-kasing tungod sa sala. Kanang bitang maghuot, kanang napuno sa oats, mao na ang kasing-kasing naghubag na kay wa man kagawas ang oats, ang mga kayugot, mga kalagot, mga kapungot, panghimaraot, niya maapiktuhan pod ang naong. Imbis gwapa unta to, mabati ng naong kay puno as oats, silag mong oats. Niya si Jesus, mga igsoon, nilagbas ang iyang mata ngadtos kasing-kasing sa tao. No? Sa itong ebanghelyo, ang mga tao, sa ebanghelyo ni San Lucas, kay upat mo ni sila katao nga nag-alsa sa paralitiko. No? Kanang sa tawagan na stretcher ba? Pero mas grabe ito kang San Lucas kay pag adto sa mga tao nga nagdasa, paralyzed nga tao, pag tanaw nila sa balay ni Jesus, puno man kayo. Di sila kasod, ang ilang gibuhat, dito sila sa atop ni Agi, ilang gibuslutan ng atop, kaning atop sa Europe kay mga balay kay mga bricks man ganang sapaw-sapaw ba. So dali ra pagtangtang, gitangtang la ditong pila ka bricks. Tungod yun ni Jesus, ni ilang gitunton ditong paralitiko. No? Pagtanaw ni Jesus, ang nakita ni Jesus, dili ang tao nga paralitiko, kundi ang pagtuo sa mga tao nga nagda. Mampo ni din ningon si Jesus, nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya. No? Murabag ni intercede tong mga tao ba? The power of intercession man atong mahal nga birhen. No? Inahans kanunay panabang. Pagkita gid ni Jesus, niingon, giingnan niya ang tao. Giingnan niya ang maskiton, anak, ayaw kahadlok. Unsay sulti ni Jesus? Ayaw kahadlok. Naayo na ka. Niingon ba si Jesus? Wala. Niingon si Jesus ay, anak, ayaw kahadlok. Kay gipasaylo na ang imong mga sala. So, giuna ni Jesus ang pagpasaylo sa sala. Sa niya, yade yung giayo siya sa iyang physical sickness. Muna itong timanan na, una, natay Ginoo diha ni Jesus. Nga dili lang kay moayo sa tuang physical sickness, kundi labaw gid ang iyang atong mga sala, ng atong kalag. Muna iyang unahon, munang kanabang nindot kay si atong Ginoong Hesus, oy kay kanang kita niya pasagdi ba? Diba ang gid siya nga makasala ta? Yang gibilin iyang simbahan niya, suod simbahan niyang gihatag ang sakramento sa pangumpisal, no?
kanang kung imo yung pamalandungan ug maayo, di kita katugkan sa gugma o kaluoy sa Dios, no? Mo sa divine mercy, the ocean of mercy. Di kita katugkan in so many ways, good. Ang iyang kaluoy mo, yan yung ibubu sa mga tao. No? Muna itong unang timanan, we have a God in Jesus whose love and mercy is so great, it is beyond our imagination. Ay ikaduha, kanang the power of intercession. No? Kanang mga madre kay, huwag sila laing trabaho. Siya lang yung ampo sa tanang mga tao. No? Huwag laing trabaho. Siya yung ampo, intercede. Kami sa mong missionaries mo. Sige, gampo, wag ilain. Intercession kay we really believe nga sa to ang pag-intercede sa mga tao ang Ginoo maluoy ba. Kamo pwede po mo intercede nyo. Pangayo, diin kay mangayo taog tabang sa mga birhen, kundi kita po pwede tang mo intercede sa itong mga pamilya, sa itong mga silingan, sa itong mga kailaw o mga kontra. No, intercede. Kaya aron dili lang kay kita may maayos tong sakit physically, di lang ta mapasayos tong sala, kundi lang uban pod kuyog tantanan ngadto sa langit. Kaya mao po na gusto ni Jesus. Ayuhon ta karon makasinati ta siyang gugma, o makasinati ta siyang gugma, musir ta tong gugma ngadto sa uban. Mao na kanang every second Wednesday de sa mo ang kapilya. No? Nagkalinlain ang mga tao nga manganha. No? Dadon nila. Nya before sa healing mass, kumpisal gyud sa daan. Kaya mapasaylo na siya. Ang uban kay ni kumpisal no. Di pa gani mag-healing mass, wala na, naayo na. Dapat ito'y babae nga, primero dyan ang anha. Sus, ang yang naong nagkagubot. Kailam siguro ka ito, nagkagubot yang naong, purti dyan gubutas yang naong, kanang bugat gikig naong ba. Sus, kaya iya ding sakit, kana ding sakit sa, kanang bitterness, kanang kay ubus, no? Nga grabe kayo. Nga murag paminaw niya maglisod siya biya. Pag-adna yun niya, pag pangumpisal, sus ang yang naong, murag magic ba? Ang yang naong no, nahamis ug balik niya, nagwapa yun siya. No? Pag-umpisal niya, ina na mulihok si Jesus. He is alive. Di lang kay pictures Jesus. No? Di lang kay picture sa divine mercy. He is alive. Buhi gid siya. Ato na ganin siyang invoke. Mulihok na si Jesus eh. No? Ang joy sa tao makasinati niya. Di gyud ka pugnan. Mong tong ako na ba na-share katong pagka-Domingo na babae nga ni duol ako atong ni tawag ni siya pwede ba kung siya makig kanang counseling ako naman na-share din wapa babae siya kasi yadto siya dito pagka-Domingo purti yung hilak mong nang hilak kayo pa matikaw sa adya. Yung siya nga, Father, ikaupat na to na ko gabi nga maghikog ko. Sus, nakuyawan ko. Yung siya, paghigot ko niya sa bakos, sa yung liog, tungtong sa bangko. Pag patid niya sa bangko, nahog siya. Naapil po siya kahog, kaya naputol man ang bakos. Yung sus, pagkabulahan ni mo. Naggiyahan ka sa Ginoo. Ni ating ka diri ni duol kang Hesus. Purting hilak kig mayo.
Purti din daghanag mga kasakit sa kasing-kasing. Dili makita. Kay sige siya gisi, gwapam siya. Pero behind the smile, na ada dito di ay gapundok ang mga problema sa kinabuhi. No? Pag ingong yun ako nga bulahan ka kaayo kay duol ka ni Jesus. So, ni hunong iyahang kanang paghila kay yabang na feel ba ang gugma ni Jesus. Ako siyang gipreberan, guman naumpisan siya. Yan, uli siya nga niyang ngisi, hapit maabot sa dunggan. Pag suod niya, pag abot niya, puting hilak. Pag uli niya, ang niyang smile, naabot sa dunggan. No? Mao na, healing both physical and spiritual. Mo na buhato ni Jesus. Mo na mga igsuon, di kita makalimot ha, Jesus, the great physician, the great healer. Palihog manindog. Uban ang tumang pagsalig sa mga kaigalaan sa paralitiko, dado na ngadto sa Ginoo ang mga panginhanglan sa simbahan ug sa kalibutan, ug kita miingon, Ginoo pamati ang among pag-ampo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa Dios kanunay maghago sa pagtuman sa makaluluwas nga misyon ni Kristo, pinaagi sa pagpasaylo sa mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang mga kaparian nga nagsaulog sa sakramento sa pagkighiuli, kanunay mopakitag kaluoy ug pagsabot ngadto sa mga mahinulsulon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga sa kanunay, andam unta kitang mapasaylo sa uban, kay nakaamgo man kita, nga mao kini ang giambitang katungdanan natong tanan nga nagsunod kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton og sila nga adunay kabilinggan makakitag kahupayan og paglaom diha sa ilang mga giantos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay makaambit sa tunhay kalinaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamati ang among pag-ampo. Among langitong Amahan, nagpasalamat kami kanimo. Tungod sa kapasayloan nga imong gipakita kanamo, pinaagi sa imong anak. Kami usab unta maantigong mo pasaylo kanilang tanan nga nakapasilo kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang akog ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo kini sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Among Ginoong Diyos, pinaagi sa imuhang mga sakramento, giatagan mo kami sa gahom sa imong grasya. Nangamuyo kami, nga kining misa, magtabang unta kanamo sa makanunayon nga pag-alagad kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kanimo. Manaw sab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa tong Ginoong Dios. Angay ug matani. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli. Nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat, mag-alagad kanimo. Ang tanan nimong mga tinubos magdahig kanimo. Ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa iniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-aho. Santos, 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 nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa Santos gid ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kan-a, kay kini maong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini, og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan. Niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi o Diyos ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Ubahan ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay. Labi na kato mong gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyahang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latan sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, gamay ikaw himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag anak kanimo makagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Puno sa pagtuog pagsalig sa Dios atong ampuon ang Amahan. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang Imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang Kalanon namo sa matag adlaw, tag kanamo karong adlaw. ug pasaylo Idua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nagsala kanamo. ug ayoy Dili dugot kami nga mahulog kami sa iuntog pagsud. Hinualo-asa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo. Ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala. Ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang kahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Ato'y hatag ang kalinaw sa usawid a smile, ang kalinaw na kaninyo. Kordero sa Dios, karagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios, karagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon kini si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkite sa atong Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayon mo kalawat, kanimo nga panipamulong mo lamang ug mamahayo ako. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia o pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, o magtabang kanamo sa pagdala sa imong ugma, nganhi sa kalibutan. Kini ang mga pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanin. O manalangin kanyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nala na tong santos nga misa, panglakaw kamo, dadaan niyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.